Kristo maayong buntag kaninyo. Karon mo igsoon aduna na pud kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon mo igsoon no ato gyapon pagaiskutan is dol-dol sa ato ang mga topic tong mga duha ka adlaw mo igsoon no katong siyam ka adlaw pagpaampo og 40 days karon mo igsoon no katong mga kung aduna kita mga kanang mga tuo-tuo mo igsoon no kanang mga especially diha sa aduna kita mga kaigsunan nga nangamatay o gimahal sa kinabuhi mo igsoon no daghang kay mga tuo-tuo dinha mo igsoon no kanang dili manilhig dili magkaon o dili magluto og mga mga gulay, dili maligo o kanang paglubong maigsoon no magpalina-lina, magputol og kanang mga rosaryuhan, magbuwak og botelya, mga igsoon kanang tanan mga igsoon no dili kana maayo mga igsoon no. So kung atong basahon dinhi sa balaang kasulatan is usa kana nga dili nag-ingon ang Dios niya nga dili angay na sundon kay makahugaw kana kanato. So lagmit ang makahugaw misyon no, makaimperno kana kanato ug dako kanang sala misyon no. So dinhi misyon ato kanang ipasabot dinhi karon. So atong basahon dinhi mga igsoon no, dinhi sa balaang kasulatan no. Kana mga patuo-tuo mga igsoon no. So iya kana sa dautan mga igsoon no. Ug mingon kita no ang atong mga pagtulunan wala bitay mawala kanato. Apan mga igsoon no kung atong susiyon dinhi sa Biblia dako kayo og kawala. So dako na siyang sala mga igsoon no. So nag-ingon ang Dios nga hinay-hinayon paningkamutan nato migsuno nga anam-anam nga mawala o maputol kana nga mga pagtulunan mga igsoon no kay mao kana ang usa sa makapalaglag kanato mga igsoon. So atong basahon dinhi mga igsoon no sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10 to 12 mga igsoon no nga nagaingon dinhi ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an o sa lamangkiro o mudangob sa mga tigsampit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga tungod nini abugon sila sa Ginoo samtang nagpadulong pa kamo kanila. So mao na mig suno klaro og dayag mga suno nga gikasilagan di ay kita sa Dios kung mudangob kita ni ana. So kanang mga patuto may suno mo kana gikan kana sa ilaha mig suno nga nagaingon na sila nga ayaw mo pagkaon nini nya siyempre moabot ang panahon mig suno na time nga bilar mga igsoon no unsa nang orasan natulog alauna alas 2 ni andi naligo nagkataon nga na namatay mga igsoon no, or nagkasakit mga igsoon no, mo nang pagpatambal nagduol og tambalan mo na ang gingon nga nganong naligo mo na ang mga igsoon no hantod ni dala hantod karon mga igsoon no nagikan pa sa sinauna hantod karon. So ang pulong sa Dios mga igsoon no nag-ingon dinhi nga dili gayud kita mudangop kanila. And then diha mga igsoon no diha sa ikaduhang punto so atong basahon mga igsoon no dinhi sa Isaias mga igsoon Isaias kapitulo 8 bersikulo 20 mga igsoon no. So atong basahon una and then atong ipasabot. So nga nagaingon din so sugdan na to sa 19 20 sige. Direta sa 20 mga igsoon no. Kinahanglan tubagon ninyo sila pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo. Ayaw kamo pamati sa mga tigkonsulta sa mga patay kay ang ilang isulti dili makaayo kaninyo. So klay dayag og tataw migsuno ang mga tigkonsultag mga espiritista migsuno nga ang isulti gayud nila migsuno dili makaayo kanato. So mo na nga ginapang gina how ginaanyag gyud sa Dios nga dili gayud kita moadto dito ug ang wala kita laing buhaton mission kun dili didto kita mutuman sa mga diha sa Ginoo o sa mga iyang gisugo may igsoon no na may mga atong mga kaparian din na no nga nag-ingon gayon na sila every time nga night time nga magnisa sila na migsuno nga dili na pwede buhaton kay mga dili kana maayo apan dili lang nato isulod sa tunguna-una no mo nang mga wala pa mahimo di ano pero karon may igsoon no ato gayon nang ginabalik-balik ug pagpahibalo may igsoon no. So dinhi may igsoon no atong basahon usab dinhi sa Levitico mga igsoon no. Levitico kapitulo 19 bersikulo 31. Nga nagaingon dinhi, ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultang mga espiritu ug sa mga barangan kung buhaton ninyo kini mahugawan kamo ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. So klaro mga igsoon no, kung modangop kita didto mga igsoon so mahugawan kita. So kanang mahugawan kita mismo mao kana ang makasala kita. So di na mga igsoon no kung atong basahon diha sige padayag 21-27 mismo no mao kana ang hugaw kung mahugawan kita misyon dili kita makasulod sa gingarian sa Dios. Sumo ka na nga kung dili kita makasulod sa gingarian sa Dios, so lagmit maimperno kita misyon no. So atong basahon para
kumpara gyud nato diri magsuno kay diri sa Levitico magsuno 19:31 nga mahugawan kita. So basahon nato ang gipadayag magsuno nga kanang mahugawan magsuno mo na nga maka-impierno kana. So gipadayag 20 kapitulo 21 bersikulo 27. Nga nagaingon din apan walay bisang unsang hugaw. So mga igsoon no, hugaw, mahugawan. So hugaw kana may igsoon no, sala man kana. Nga makasulod sa syudad sa makasulod o bisang kinsa nga naghimo makaulang buhat nga nagbakak ang pasulod sa syudad mao lamang ang mga tawo nga ang ngalan ay sulat dito sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So mao na mig no, kung mahugawan kita sa tungod sa pinaagi sa pagduol ana nila mig tungod sa mga patuo kana magpalina-lina and then gikan sa sementeryo gikan sa paglubong pag-uli nato manghugas og mga unsa kana mga bungon-bungon diya mensuno so wala kana mensuno o kining mga magpalina-lina mensuno dili kana tinuod mensuno gikasilagan kana sa Dios. So maningkamot kita mga igsoon nga mawala may nahihinan utog kawala mensuno. So excuse lang sa mga adunay mga namatayan karon nga pamilya. So maningkamot kita mensuno nga ani wala man nato ni nga gipasakitan na ang mga bawat igsuon nato nga mga Katoliko nga aduna pay mga namatyan diyan na mensuno apan mensuno ato lang gipadayag dinhi aron diin sa atoang kaluwasan. So ang importante mga igsoon no nga sumala din na sa Kolosas 2:8 mensuno magmatngon kita sa mga punto mga dili nga mga tuoto may suno o kanang mga lipat-lipat nga mga lipat-lipat nga mga patuoto may suno nga kay kana may suno dili kana nagikan sa Dios. And then ang importante mga igsoon no, ang mga kung naa kita diya sa sitwasyon nga aduna kitay gimahal sa kinabuhi nga nay namatay. So ang importante diya mensuno ang pag-ampo sumala sa kung mga una nga ikaduha nga topic mensuno katong mga siyam kaadlaw kana importante kana mensuno pagpaampo pagpanubina sa atoang mga namatyan mensuno. And then ang 40 days kana mga pagampo. And then dili lang diha mahuman ang atuang mga pagampo sa itong mga kaigsunan nga namatay mo no. Then diha kay sa Sirach 7:33 nag-ingon din no nga panghatag sa mga buhi ug hayaw hikalimti ang mga nangamatay. And then now usab kitay mabasa din sa Biblia nga mga pagampo sa mga nangamatay. So dunggon gayud sa Dios mo no. Dina sa 2 Makabiyo mga igsoon Kapitulo 12, versikulo 44-45 nga, si San Judas migsunon nag-ampo sa mga espiritu o sa mga nangamatay migsunon. So, biblical kayo migsunon. And then, nga mga pag-ampo ba nato sa ato mga gihigugma nga nauna na kanato migsunon. Dako ba kayo nagkahimuan? Dako kayo migsunon. Ang mga pag-ampo nato, mapasaylo na sila sa Dios migsunon. So, atong basahon din ni mga igsunon sa Numeros Kapitulo 14, versikulo 19-20 mga igsunon. Antod sa 20. Nga nagingon din, pasayloa ang kasalanan ining katawhan. Nangaliyo po ako kaninyo, sumala sa kadakon sa imong gugmang, walay paglubad ug sama sa imong pagpasaylon ining mga katawhan. Sukad pa sa Ehipto, hangtod karon. Unya ang Ginoo mingon, gipasaylo ko sila, sumala sa imong gihangyo. Sumana migsuno, sa ato din pagampo ug paghangyo sa Dios nga pasayloon ang sala ang kalag sa mga namatay migsuno. Gipasaylo kanin mga igsuno kung sumala sa atong gihangyo. Pero mga igsuno, depende ka na kung katong atong mga giampuan nga atong gimahal sa kinabuhi mga igsuno nga nangamatay wala ta kabalo no kung naa ba to sa imperno mga igsuon so dili na to siya madama jud no. Apan mga igsuon dili makawang atong mga pagampo dahil tungod ang atong gibuhat mga igsuno dako kay ning kahimuan alang usab sa atuang kaluwasan misyon. Pero katong mga kung example sa pangalan sa itong mga gigugma sa kinabuhi nga Juan, so tanan nga mga kaparintiya na to Juan may sulod dito to sila mapaingon ang atong mga pagampo. So dili makawang kung wala man may no, ang importante diya ang atong pagserbisyo ug ang atong ganti gikan sa Dios may no. So karon may no, kung dili usab ka na importante diya may no, kay sumala din na sa 1 Pedro 3:19 may no, mismo ang Dios nagwali didto sa mga espiritu nga bilanggo. So posible pud to may no nga nganong giwalihan pa man sa Dios no. So tungod kay katong giwalihan mi no mga gagmay lang tong mga sala mi no nga pwede pa nga mahilangit to sila mi no kay ang bugat nga sala mi no dili to pwede nga dito na to sa hadis nga itong mga bugat itong dato mi no sila saro. So dili na to sila pwede maampuan tungod kay bugat na to ang ilang mga sala mi no kay sumala din na sa Lucas 16:26 nga wala na'y makagawas didto
kung naa na dito ang isa ka espiritu dili na ka makagawas dinha. So atong basahon mga igsoon no. Dina sa Lucas kapitulo 16, 26 mga igsoon no. So nga nagaingon ri gawas paniining tanan na ay lawom nga bugaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanako kanamo. So mo nang iso no. So dili na gyud na sila pwede no wala na dili na mao ang espiritu nga giwalian sa Dios no nga dito nga nahimutangan sa ato nahimutangan sa dato minsan no. So ang giwalian sa Dios mga igsoon no katulad mga espiritu nga mga gagmay lang mga sala minsan no, before sila nangamatay nakapanghinulsol sila sa Dios minsan no. So mao lang kato igsoon no atong pagpaambit dinhi nang hinaut unta kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip katoliko mga igsoon no. So subliyon ka pag-usab maayong buntag kaning tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.